everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ni Maroa. Hunong mahal ko. Oh. Nganong nanghunong ta, mahal ko. Niya na kita sa atong gipangita. Nakit-ana nato ang tulay nga bato? Apan wa ko'y nakitang tulay nga bato. Naara ang ilahanan sa tulay nga bato. Naara ang estatwa nga nalubong na tungod sa kadugay na sa panahon. Ha? Niya dinhi ang akong lawas. Niya dinhing dapita. Ni ana kita sa maong dapit? Makit-ana nato ang imong lawas? Mao na kini ang katumanan sa akong pangandoy. Makuha ko na ang akong lawas. Mas gusto paghihapon ko sa akong lawas kaysa lawas ni Ning Marla. Sige, Gabriel! Pangandam, kay kuhaon ko na ang akong lawas. O mahal ko, mangandam na ko. Numid, matuman na ang atong mga damgo, ang atong naputol nga sinaaray. Masumpayan na kini, Numid. Vakay! Ialek! Oh, lo, linong ka. Gusto ka. Mali ko ayuda. Huwag daw king mong tilimaton. Dili kini maayo nga ingahanan. Labi na nga niya sa kakawiyan. Sila sa kabilong marira. Pero, wala na to sa bakit eh. Dili mo nung bala na ka sa sangko kini nag-ughang suba nga itong isubay. Bahala lang unsa kini kasiot. Oh, lo, misa mo itong tayo ang yuta. Dagan man yun. Mo pa na yung bayata pa yung usap mo. Di palo! Doon yung mga bato biligid! Ikasi mo mo! Pumatay! Ay, alitag ka. Unsa kini ka babal sa atong tuyo din kapitan mo sa di ka magpatuntun din. Kinahanglan mo pa dayon sa sunan. Maru! Keru! Sartsu! Naigo ang dakong bato. Og nabuak kini. Na ay kalabirang kamot nga migimaw. Lihok, Gabriel! Kuha akin eh! Dali! O mahal ko, Kuha ang akong kalabira, Gabriel. Kuha! Oh. Ayaw, Gabriel! Ayaw ko ang kalabira! Ayaw! Dili ba mong mabuhi siya sayang lawas, Gabriel! Marla? Oh, ako, Gabriel. Kinahanglang sundon mo nga kong tingog. Dako ang kadahawat na mahimo sa kalibutan kung mabuhi og balik si Maroa.
Unsa pa'y gipaabot mo, Gabriel? Ah, Kuhaan na ang akong kalabira! Ayaw pamati kang Marla! Ako ang sunda! Sukbon! Presur! Suknom! Ogish! Kuhaan na ang akong kalabira. Kuhaan! oh, kuhaon ko, mahal ko. Kakusog sa kilat kang ganina. Unyang kalit lang nuwa. Ang linog. Mihuno na ang linog. May lang unta ko nuway hilan nga pangitabo tungod sa maong linog. Oh, Lupolo. Putla na kita sa yuta sa mga alpamiro. Dili ta mo no. Mo padayon kita sa unahan. Pagdali manila. Niya na ang kalabira, mahal ko. Sa katapusan, gawas nun ako. Dali, sunod ka na ako, Gabriel. Oh, mahal ko. Daghan pa kitag buhatunon, Gabriel. Aron makompleto ang ritual. Daghan pa. Minapasin kita sa utlanan. Kabayan na ka nang nasa ubos. Mada ka na diyang among kabayan. Lupolo, tanawa. Dili. Nabuwag nga bato ka niya. Huwag may dalungag sa luyo. Nag-aso pa kining dapita. Ang kilat ka kanina. Posible nga din mo igo ang kilat ka kanina. Huwag ka ng dagong bato ang naigo. Mao nga nabuwag ka na huwag nag-aso ka. Atong klarohon. Yun na, hikapon ko ang bato. Ayaw! Mading! Aray! Kasakit ko ba? Napasok ko, Lupolo. Kung ba ka na, huwag hindi ako masayaw. Kining dakong bato ang naigo sa maong kilat. Mao nga nabuwag kiti. Ganun bikilat pa ka din eh. Ugahin mo kasi si Marla o si Gabriel. Ganun, may tao yung dapita. Dinhi sila. Dinhi sila. Ganun na kasiguro ka. Nga din si Marla o si Gabriel. Ha? Lupolo? Tanawang yuta. Nasabang doa ka tunob. Maugyapon ka na mga tunob nga itong nakita dito si babaw. Sapato sa lalaki o ginguman sa babae. Kung dinhi pa sila. Ganun kalit pa silang nawa. Huwag ka sila maigo sa kilat, Lupolo. Dili ko mo tuungan na ingo sila sa kilat. Tungod ka ay ang gituan ko. Mao nga si Marua ang nagmugna sa kilat o silhinog. O ganun na kasiguro ka man. Tanawa ang liyong bahin sa labuak nga bato. Adunay lungag. Tot. Lungag, Tot. Unsa man ang lungag, ha? Usa ka nakalubnganan, maning. Unsa? Lubnganan? Kinsa sa ang gilubong niya? Kana nga tong sutaon, maning. Oh, Lupolo. Nganong binuol ka ba ng lungag? Pagkuhag ikabugwal aning yuta. May nalubong din. Unsa? Sige na, maning. Lihog na. Pagkuhag ikabugwal sa yuta. Lupolo. Bugat na ba ka ng akong kalabira, Gabriel? Dili, mahal ko. Ayaw ka balaka. Niya na kita sa bilya. Busa, mawagtang na ka ng gibati mong kakapoy karon. Makuha mo rangi mong ganti karon. Wa ko magkinahanglan og ganti, mahal ko. Salamat. Niya na ta sa bilya. Alay Satsuno. Nana, nabli na ang putahan alang ni mo, Gabriel. Sud na, aron kasugdan na nato ang atong gimbuhat.
Lo, usi ba itong gikaw din eh? Bisa ko siyang butang nga posible nga nalubong din eh. Oh, may namagwalan ka ba? Duna! Duna! Sige, kay kaya ka ng yuta na magkata na ito kung unsam ng naigo nga sa imong pagbugwal. Dali ka. Lupolo, may nahikapan kong gahi. Sige ko ah. Dira. Oh, usa ka kahon. Kahod-tuhod ka na. Niya, Ako ah, dali. niya. Ito mga kahon kini. Giputo sa nag-isip na ka panaptol. Dali. Sige, ato ganang tanaw dito sa dakong hawan. Dali. Naana, mahal ko. Napahilo na nako ang kalabira. Ako ka ng maong kalabira, Gabriel. Busa, kinahanglang butangan mo pagtahod ang paghisgot ni Ana. Oh, pasaylo ako, mahal ko. Na, Ana, nagtapad na kami sinumid. Pero, gusto kong puhiun sinumid nga naanak ko sa akong lawas mismo, Gabriel. Busa, may lain kang kimpuaton. Unsa ka na, mahal ko. Usa ka birhen na kinahanglan kong usa ka birhen nga babae. Unsa? Dili ko magamit ang kasing-kasing ni Marla, Gabriel. Tungod kay nakamat mo na siya. Ug nagdumili na siya sa pagkahatag ni ini kanako. Unsay buhaton ko. Lakaw karon dayon, Gabriel. Ug pangitaay kog usa ka birhen nga dalaga. Usa ka matahom nga dalaga. Matuman, mahal ko. Pag-aampi nga dili ka masakpan, Gabriel. Mag-amping ko, mahal ko. Salamat, Gabriel. Gabriel! Balik dire! Balik, Gabriel! Ayaw pagpakasa! Ayaw paulipon ni Marua! Tarong ka pagkatao, Gabriel! Dili ba himong mabuhi si Marua og sinumid? Dili! Hilom! Kinahanglang mahilom ka na diya sa ilawom sa imong huna-huna, Marla. Mahilom ka. Ako na ang tag-iya sa imong lawas karon. Busa ang akong pagbuot ang matuman. Dili tagatugutan nga mo lampos pagpuhi sa demonyo, Marua. Dili ka mapagnako, Marla. Karon nga ni anan ako ang medalyon. Ang akong pagbuot ang matuman. Babaganta ka! Kutob sa akong mahimo! Babaganta ka! Why makababag na ako sa akong buhaton? Tungod kay ako na karon ang imong lawas. Ako na! And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.